guys, o bali yung aso siya diha dapita guys, o aso pa siya o. Aso si kadito sa ba, wala din nga butong bahay siya o. Dapit sa orogan abok, ding kamagbaan o. Aso ka siya. Dili pud ang gikag sentral kay karon pa hitabo gikag sentral, di man maaso kaayo o. Maabot didto. Murag ang manhuyo dapit aso jud siya o. Murag yabon. Aso ka siya aso. Aso jud siya aso. Ngit-ngit ra jud siya guys og aso. Aso sa inyo ha diha aso bagihapon guys sa inyong lugar diri sa mo ang Negros aso. Aso. Ikan siya sa ubos nga aso. Murag ang bulkan madagay ni siya og unsalan ba o. Aso man kaayo siya o. So ubos aso kagid siya diha dapit o diha dapit anang sa kuan o. Nugtan dapit aso jud siya. Diri sa mo hayag raman siya. Wala may aso diri o. Hayag ra siya. Sa ubos ra jud dapit.